Manila Broadcasting Company sa Pilipinas. Iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga day sa tanan, okay ka pa ba diha? Hala, sige paminaw din sa itong programa nga maghatag og mga informasyon bahin sa mga panlawas dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging inyong makauban para sa EXL Health Trivia. But before ta mo diritso sa pagkahisgutanan, buot lamang namong ipahibalo kaninyo nga aduna nay usa ka herbal capsule nga makatabang aron magpabiling himsog ang ato ang panlawas. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule gama gikan sa mga sangkap niini nga makabuhay: asitaba, neem, malunggay, turmeric, garlic, goyabano, vitamin C, sodium ascorbate ug mga bitamina nga B1, B6 ug B12. Atong hisgutan karon ang bahin sa bani, kadol ug balot-balot o pungam oil. O, taas ang punuan niini, dunay lapad ug habis nga dahon, humot, puti ang iyahang bulak. Ang mga liso ani naa sa sulod sa gahi nga panit. Sagad ni ginatanom sa daplin sa dagat usam probinsya sa Laguna, nga duol og lake. Uga ang mga parte sa bani kakuhaan og daghang klase sa kemikal ug sustansya nga mamahimong magkahatag og benepisyong kaayuhan para sa atoang panlawas. Ang pungam adunay mga kemikal nga methoxycanogen, glabrine, glabrosaponin og lakip na canogen, carnagin, ignoglabrine, saponin og tannin. And ang pungam oil makuha diha sa iyahang liso mismo. Ang lana sa bani or kadul adunay myristic, palmitic, stearic, arachitic, lignoceric, lenolenic, linoleic, dihydroxysteric ug oleic acids. Ang pungam oil tree apil sa listahan sa mga most potent medicinal plant nga sagad ma-feature sa daghang health sites nga nagpromote og natural cure alang sa mga common nga sakit. Ginagamit usab kini sa Ayurvedic medicine, isip usa sa best natural remedy sa India ug uban pang Asian countries. Ang mga sakit o kondisyon nga pwedeng maalibyuhan sa bani o pungam mao ang rayuma, dyspepsia, almoranas, eczema, ubos, scabies ug bed sores. Usa dinhi mao atong sayron nga mao ang bed sores. Unsa kini nga matang sa kondisyon, asa kini makuha ug unsa ang mamahimong alibyo para niini. At tangi sa tuang pagbalik. Kayang grasya sa Dios, gamhanan ug madagayaon gikan sa tinubdan alang sa baskog ug himsog nga kalawasan. Aniya ang ilang pagpamatuod. Rosalie Alparo, 55 years old, Barangay Sarabia, Coronadal City, Marbel. Akong ginabatsyag sang una, perti kami miserable ang kabuhi ko. Sobra, isa ka tuig, maglapit duha ka tuig ang ginabatsyag ko, nga wala ko gana magkaon. Hindi ako makatulog, sakit ang akon nga likod, naga-jacket ako 3 o 4 ka jacket, kag naga-medyas pa ako, kag nagatabon sa akon nga ulo. Tungod hindi ko ma-express kung ano gid atong ginabatsyag ko, nga sobra wala ako gana nga magkaon. Bisan lugawan ako, 3 lang gyud kutsara ang makaya ko. Sige lang ako higda, magbangon ako, nagalipong ako. Kag ining akon nga lawas, ining akon nga kamot, bukog panit na lang tungod sa wala gana nga magkaon. Sang gabi nagpray ako sa Ginoo nga siling ko, Lord, tagay ako sa kaalam kung ano ang dapat ko nga pagahimuon. Kag sa tunga time nagapamilin-bilin ako sa akon mga anak nga magsiling ang akon nga panganay, mang ipa-doktor ta nakakay perti ka na kaniwang. Kung maglakat ako gabalang-balang ako, tungod luya ang akon nga lawas sa wala kaon. Kag ang akon nga tiyan lupyak na gid ni kayo. One time maghigda ako, ikapon kung akon nga tiyan, daw mahikapan ko na ang akon nga tinai tungod sa kanipis. One time pagbugta ko sa aga, God will make a way sa mga tawo nga nagapanawag sa iyang ngalan. Pag abrihan sang bana ko ang radyo namon, nabatian na akon nga mga dalunggan nga pamatian ko sa XL Makabuhay. Dito kog nabatian, kag may naghunghong sa akon nga amo na siya ang akon nga pagainomon. Kay may health tips dira sa radio, nabatian ato si Dr. Bray Palangi. Amog ang inomon ko XL. Bisan hindi ko katusngaw, ginhambal ko sa akon mga bata nga baklan ako sang EXL kay akon pagainomon. Gitake ko 3 times a day, 2 capsule. Nabatyagan ko nga miara gid nga alibyo sa akon nga lawas, nakatulog na ako. Ginaawhag ko gamo, may sakit man kamo o wala, mag-take kamo
EXL makabuhay para masustain ang aton nga lawas, mabos ang aton nga immune system. Nagapasalamat ako tungod aton nga lawas may unod na sang una luyat-yat ni bukog panit amon kunig gabitay ini puro subong o himsog ng akong nga lawas, makaobra na ako, makapanilig na ako, makapanglaban na ako. Kay ini living testimony ko gini sa Ginoo nga ako ginayo niya paagi sa EXL makabuhay. Madamog niya salamat sa EXL makabuhay. Ginabalik ko sa Dios ang tanan, dungog himaya pagpasalamat sa EXL makabuhay. Mabuhay ang EXL makabuhay. To God be all the glory. Ang atong programa higala hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement usa ka preventive multi-herb and prebiotic food supplement nga makadugang sa mga nutrients atong lawas sama sa essential vitamins, minerals ug fiber. Taas usab kini sa antioxidant property nga mobatok sa mga free radicals sa ato ang panlawas. Well, padayon ta diri sa ato ang pagasayron nga mao ang bed sores o pressure ulcers. Ma-develop kini kung ang usa ka tawo magpundo og dugay sa susama ra nga posisyon. Di nang sagan maapektuhan niini mao mga bukog ug parte sa siko, tuhod, tikod, tailbone ug ankles. Matambalan ang source apan ang full healing dili kanunay posible. Kung dili matambalan, ang source mamahimong resulta sa fatal complications. Take note, sa gihimong research gikan sa 2015, kini nagpakita nga ang pressure source nakaapekto sa minilyon na ka mga tao sa tibuok kalibutan. Ang pressure source ma-develop ni sa upat ka stages din ang panit, init, dunay pagbag-o sa kulor sama sa pagpamula og katul ang area nga apektado. Sakit nga open sore o dunay blister, discolored skin sa palibot niini. Ang butoy dunay murag crater, murag vulkan. Dunay severe damage sa panit ug tissue, posibleng dunay infection. Ang mga muscles, tendons ug bukog mamahimo sang visible. Ang infected sore dugay-dugay maayo ug ang life-threatening bacterial infection sama sa cellulitis mukatag pa sa bisan asang parte sa lawas ug hinungdan sa komplikasyon sama sa sepsis nga moresulta sa organ failure. Ang tao nga magka-pressure sore, mao kadtong sige lamang og lingkod o maghigda na lamang, nagasuot og prosthesis o surgical appliance, gasuot og mga guot nga sapatos o sinina. Ang mga nahisgutang sores mapurma kung ang mga tissues ug blood vessels makompress ug madaot hinungdan sa poor circulation nga ikamatay sa mga tissue ug magka-infection. Ang pagbalibali sa posisyon mamahimong makatabang sa pag-ayo sa sores. Kung anaa pa sa early stages ang sores, mamahimong matambalan lamang kini diha sa panimalay sama sa pagligo sa pasyente gamit ang tubig gikan sa pinabukalang dahon sa bani o pongam. Og makatabang usab aron nga makabaton kita og hamis nga kutis, himsog nga panlawas, mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, usa ka preventive multi-herb and prebiotic food supplement nga makadugang sa mga nutrients ato ang lawas sama sa mga essential vitamins, minerals ug fibers. And para sa mga dugang kasayuran, mamahimo ninyong tawagan ang numero 0907-968-0085 ug 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus capsule mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Ug una ta magbulag-bulag, usa ka bulawanong pulong atong hinumduman, kinutlo gikan sa basahon sa mga Salmo Kapitulo 138, versikulo 7. Bisan nga ako naglakaw diha sa taliwala sa kasamo, ikaw mudasig kanako. Ikaw mutuyhod sa imong kamot, batok sa kapungot sa ako ang mga kaaway, ug ang imong tuo nga kamot muluwas kanako. Remember mga friends, dili kompleto ang ato ang adlaw o kinabuhi kung wala ang Dios dinhi sa ato ang kasing-kasing. Hangtod na usab sa sunod natong panag-uban, kini si Ate Ging moingon, daghang salamat sa inyong kanunang pagpaminaw dinhi sa ato ang programa nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Santon